Asa man ka? Uy! Ino mo na ba kayo? Puya di naman kapadota ni Slubi oy. Bang! Puya gini. Mangupras oy. Untol naman ning atsa. Muna ka mo mga guys. Tinuod gyud mo eskwela. Ano? Ay mo pagsama ko ang mangupras ay lang. Kay kapoy kay trabaho 1 init. Hey! Buko mo noy oh. Luya tagpikas Slubi. Gahi kay bukon. Ayaw ko! Kapay atsa nga, grabing dako pas nagbuwak. Oh, barako kayo, kita mo ane, oh. So, Oh no! grabe dako. Di hapit ka daog ang gamayng taong nagbuwak. Kamo mga guys, tinood mo eskwela. Ay mo pagsama ko nga manguprasay lang. Hey! Oh, kung kinsa tay ganahan mo ka og buwa, oh, day buwa oh. Na oh, ako papakita, buwa. Buwa na. Luya ang taghunatan ng usaha ay. Usa na lang gyud kung bukunon di are. Luya oy. Human gyud. Hey! Diyan lugitari dari kong binuwak dyan. Mana na yo? Oh, human na. Lugitari kay to apa koy bukunon dito ibabaw. Dire diha ka no. Oh. Lugita na ha. Oh, yo. Dagi naglugit ina kay imuhan ang bahin. Kaya ko apre dererong ko anon rong dire oy ibabaw. Lugiton. Paring mulmul man yung nagdugit. Oh. Tarag ka lang. Oh no! Paring mulmul gid ba? Sama taong kakibang naglugit ko. Hinay maglugit paring mulmul sa. Ibang hinay. Nganong imong pagkuaglugit? Kahinay na mas kalihukan. Sabi mo tayo magpaibaw manoon? Kali kung kakuha na. What? Kalihukan. Sa, manghilabot po ka sa kung kuhan. Trabaho. Hey! Ako lang trabaho. Hinay ka kas kalihukan. Okay ba? Nung gani ka nga hinay. Oh no! Usapin nga gani. Naamday na. Buwa na siya mo na kitawag siyang buwa. Mo na na buwa. Uy, mura mo nagbuwan. Lamil. Tamis. Tamis pa si Munaw na. Balik yun. Sampung panbatiti hatong. May ini kay usana lang. Balhin ko na ito lang teoroy. Oh no! Na. Balhin niya ta kay Juan. Basig daghan ba ito iha dito? Hey! Yuroy. Wala pa ka na human dira. Wak lagi kay mao pay paghuman ako buak. Dire tabang may human na ka dito. Tabangi ko di are. Lagi kay Aron mahuman dayon kay kawanon ra ba oh. Aron mahato dayon tani. Oh no! paring butiti samok-samok mo na no. Samka na pura na kung paring butiti din ha si muha ganina naglugit oy. May gyung hapak ko ng agtang ano. Asa ka na ni uli mo kasi kanina. Hey! Mayra po na ulit to eh. Itong mulmul. Tuha. Daghan na nagsuod ari oy. Tuha ko tong usa ka sako mo. Itong puwa ka tong gamay suod ba. Ato ibalhin ipuli dari oh. Maluya ko kuan oy isa. Oh, dili yo. Dire ay bi ari na bi. May ni kay gamay-gamay pagsuod. Usam taong ni maglugit ta di mo kataon ka. Katanto ka do. Wala din ha. Ikaw. Yung kamot yung kuan. Ni ara man dai mo dinhi. Oy. Aram ka paring butiti. Sa may ano. Tingnan na dugit. Mura naman kag agta. Mura naman kag agta ron oy. Dagkan ka paliganing injig. Og dagkan dugit ay. Dagkan ka kare. Niya bang lagi ni buwan. Gibilin ko na kay para sa agta na.
Hapmon na paring butiti. Hapon yan yun. Kami ka pa ni kayo. Hapmon. Na say hapmon. Kauban na sa kanang kuan. Oh, lami. Yan yun, hindi mo naligyan, lubi ha. Amo ni ikubalas kay aron kapalit may anig lugaw nun. Ano? Amo ni ikuban. Oh, no. Imo mo na gaya. Ibili na ako sa grapon. Kawatan mga kapras oy lupay. Ari lagi ni. Ari mo. Ari uy. Amo lagi. Yo! Hello mga idol, sa ning mga artista mga idol no. Medyo maipit ni ani idol, ipit Yan eh. Naamil sa banwa ka. Banuhan gyud mga idol oy. Nag-shooting. Shout out med idol sa among idol Kapitan Kap Giovanni Singgoran. Labi na kay Indernilin. Pintes oy. Kanang shout out na may kang Ma'am Silda. Happy birthday ma'am. Shout out to me kay Jobe Maluloyon, Edgar Batolat, idol, o kang Ma'am Arlene, o tabi na kang Kwan, kay sawang kaparis dia, si Junita Nunez. O, di pa yung mga shout out mga idol, shout out nila sa Tagalite, Luminas Tagum City mga idol. O, shout out mga idol. Oh. Hello, hi! Shout out ko sa Negros, Leyte, ug Manila, diri Sikan Batalyon, Sabas, tanan-tanan na lang. I-follow me ug i-like, i-share, pagyod. Ug mo shout out ko diri sa akong mga kauban sa mga naa diri artista po ban. Dara naglugit nangupras me diri sa Banwa.